lamang ang may pinakamaraming numero 1. DYHP Cebu, number 1. DYRI Iloilo, number 1. DXDC Davao, number 1. DXRC Zamboanga, number 1. DXCC Cagayan de Oro, number 1. DYHB Bacolod, number 1. Sa kasaysayan ng radyo sa ating bayan, sa iisang tahanan lamang nagmumula ang mga number 1. RMN, pinakamaraming nakikinig. RMN, pinakamaraming natutulungan. RMN, pinakamaraming advertisers. RMN, pinakamaraming number 1. Jensan, Iligan, Pagadian, Dipolo, Cotabato, pinakamaraming himpilan. Naga, Baguio, Dagupan, Viga, Lucena, Kawayan, Legazpi, Masbate, Ormo, Tugigaraw, Cotabato, Coronadal, Surigao, Dipolo, Malaybalay, Ozamis, Sorsogon, Butuan, Calibo, Rojas at Metro Manila. In history, it is written, number 1 is Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso o nataw kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Donduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Usab ang tulumanon, lamdag sa kahitasan, uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sumong tulumanon, Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay, sa atong pagpadayon karon sa laing bahin sa maong tulumanon, ato gihapong ipadayon ang paghisgot-hisgot ug mga punto may labot na sa atong pagpangandam sa atong eleksyon karon ng Pitsa 9 o karon ng Lunes. Niining bahin na karon diretso dayon ta kay pipilar ka minutos ang atong tulumanon. Ato ning i-share sa ninyo no, ato sang ipaambit ninyo kining usa ka article, usa ka pahayag in English ni, ato lang basahon sa in English uban na sa ato pong nasabtan o mga emphasis kay naghisgot ni may labot na sa kining black voting. Ato naman ning naisgutan pero ato ning ipaambit ning usa ka article nga dili ni gibuhat nako no, dili ako may tag-iya ani no, atong i-recognize ang tag-iya ani no. Ang tag-iya ani nga article o mga pulong nga atong pagabasahon ron may tungod sa black voting. Ang tag-iya ani mao si Lordinel Grajo. Lordinel Grajo. Ato ning gi-share po diya sa Facebook. Ni ato pong ipaambit dinhi sa atong tulumanon. Kay nindot kayo ang iyang mensahe ug unsa ning black voting. Ang uluhan sa iyang gipadayag dinhi is black voting biblical? Is black voting biblical? No, ato naman ning nahisgutan sa atong bersyon no, sa lamdag sa kahitasan nga wala tay mabasa sa Biblia o kanang gitawag og black voting. No? Wa tay mabasa nga black voting sulod sa Biblia. Mao nga sa termino pa lang wala na sa Biblia. Di ba? Dayon, sa di pa rin ako ni i-share, ato sa pod ay ning ipanag-ing ba
sa kanabang pagtuo nato sa Katoliko nga ang pulong mahimong wala sa Biblia, pero ang gihinganlan o ang essence na as Biblia. Kanang pagtuo natong Katoliko mahitungod sa Trinity. Kanang Santissima Trinidad, di ba ilaman ang sawayon kay wala kuno na sa Biblia? Litra por litra kanang Santissima Trinidad. Oh? Kita po, pwede po ta moingon nga kung wala ng pulonga, Santissima Trinidad sulod sa Biblia, kana pong block voting nga ilang gibansay matag eleksyon, wala man po nas Biblia. So kung maghisgot ta og litra por litra, dili lang kay kitang Katoliko ang dili kabasatanan og mga litra nga kanang atong pagtuo ba nga gamitan natog litra nga wala sulod sa Biblia, dili lang kitang mga Katoliko ang nagbarug og ingon ana. Kay bisan gani ang mga iglesia ni Kristo, naapod sila gibansay nga ang litra wala sulod sa Biblia. Oh, pero sa aning block voting, wala man gyud tay mabasa sulod sa Biblia nga block voting. Oh, di ba? Pero ang kalainan lang natong mga Katoliko sa atong pagtuo sa Santissima Trinidad kay ang atong termino wala sulod sa Biblia. Pero ang gihinganlan naa sulod sa Biblia, ang essence. Kay unsa man dayon ang Trinity? Ang Trinity usa ka Dios nga naa sa tulo ka persona. One God in three persons. Na ang Trinity nga pulong wala sa Biblia, pero ang essence naa. Kay nga naman, unsa man dayon ang Trinity, no? Santissima Trinidad. Nga ang Dios usa. Naa man sa Biblia. Nga ang Dios usa. Pero anaa sa tulo ka persona. Unsa man ang mga personaha, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Naa gihapon na sa Biblia. Naa sa Mateo 19, Mateo 28:19. Nga ang Dios nga gihisgutan diya sa bunyag nga gipadayag ang tulo, Amahan, Anak, Espiritu Santo. So dili kay usa lang ang persona. Sa ato pa, ang Dios anaa di ay sa tulo ka persona. Mao na gitawag na tug Trinity. Mao na. So ang termino nga atong gigamit anang atong pagtuo nga usara ang Dios nga naa sa tulo ka persona, Trinity atong gigamit nga termino. Wala ang pulong nga Trinity sulod sa Biblia, pero ang gihinganlan naa sulod sa Biblia. Whereas ang kalainan anang gipractice, gibansay sa Iglesia ni Cristo nga block voting, ang pulong nga block voting dili mabasa sulod sa Biblia, dili pagyud mabasa kanang gihinganlan ana. Di ba mo na'y kalainan kay ang Trinity, dili mabasa ang pulong Trinity, pero ang gihinganlan naa sulod sa Biblia. Di ba? Ang block voting, dili mabasa sulod sa Biblia ang kanang ngalana, kanang terminoha, dili pagyud mabasa ang essence anang block voting. Nga naman, unsa man din ang block voting? Ang block voting, kuan, ang block voting sa mga iglesia ni Kristo, ang namili kinsay butuhan, ang mga kadagkuan ra sa ilang iglesia. Ito pa ang ilang mga labaw. Dayon, mo na'y idikta nila sa ilang mga sakop nga magbutuhan nila. Tanan, mag-usag yun sila. Ito pa, gidiktahan sa ilang mga labaw ang mga sakop sa kandidato nga ilang napilian. Ang namili, ang pipilara. Ka mga tao, then ilan ang gidikta sa ilang mga sakop ug mao na ilang gihiusahan. Na kuha na siya kanang eleksyon sa panggoberno sa tao nga ang namili kinsay pagabutuhan ang mga kuan lang. Ang mga kadagkuan nila ilang gidikta, no, sa ilang mga sakop o gibutuhan tanan nag-usa sila ana. Kanang naa wala na sa Biblia. Kay kaniya atong basahon ni kining gi-share sa ni kuan ni Lordenel Graho. In English ni pero sayon ra man ni sabton. Aniya. Sect who advocate block voting such as INC
uses 1 Corinthians 1 verse 10 to prove that black voting is biblical. Ang mga sikta kuno nga nag-advocate niya ng black voting, nituuan ng black voting ba, nga mo na ilang baruganan sama sa Iglesia ni Cristo o INC, ilang gigamit ng 1 Corinto Kapitulo 1 versikulo 10 to prove that black voting is biblical. Sa pagpamatuod nga kanang black voting kuno biblical, ilang gigamit ang 1 Corinto Kapitulo 1 versikulo 10. Giingon sa maong teksto, I appeal to you, brethren, by the name of our Lord Jesus Christ, that all of you agree, and that there be no dissensions among you, but that you be united in the same mind and the same judgment. Mabasa man gud sa 1 Corinto 1:10 kanang mga pulong sa in English, same judgment. Then kanang same judgment matud pa sa pagpadayon dire. Giingon dire, after quoting this verse, they will pick up a dictionary and show that voting is a kind of judgment. Therefore, they interpret that they must all have the same votes. Okay, no? Oo. Now, unsa may gi-comment ni Kuandre, ni Lord Tenel Graho, ingon siya, this interpretation is erroneous for several reasons. They took 1 Corinthians 1 verse 10 out of context. If we read the succeeding verses, mga musunod nga bersikulo, kung basahon ko na to, sa Kapitulo 1, versikulo 11 ngadtos 17, we will see that Paul is speaking about quarreling among Corinthians regarding the church leader to follow. So, dili ko no, kung itiwason ko no na to pagbasa ning maong bersikulo ba, sa iyang context, si Paul wala maghisgot og eleksyon diri, no? Ang gihisgutan diri ni Pablo, ingon diri, speaking kuno ni about the quarreling among Corinthians regarding the church leader to follow. Some obey only Paul, others Apollos, still others Cephas. Paul argued that Christians must be united as one church under Christ. They must be united under the gospel. Paul is not speaking here of political voting. These sects are removing the verse out of its original context. So matud pa ni Kuan sa iyang komentaryo dire ni Lourdel Graho nga dili kuno ni eleksyon nga nagtudlo og panaggiusa nga butuhan ng usa ka kandidato nga nag-usa sila. Kay naghisgot manig kana bang panagbahin-bahin dito sa Corinto, kay namay mo ingon nga mutuo ra ko ni Sipas, ang uban ni Apollos ra. O ingon ana, wala ni maghisgot kuno og political voting. No? So out of context ang paggamit sa maong bersikulo. Then napay laing reason dire. There is no election during the Roman Empire. Tinuod, no? Unsa pay giingon dire? During the 1st century, Middle East, Europe, and Africa were under the control of the Roman Empire. There was no democratic election yet during that time. People do not elect who will be the Roman emperor. Governors and kings of various provinces of the empire were appointed by the emperor. So when Paul speaks about same judgment, obviously election is not on his mind. Okay, sa panahon, sa pagsulti aning 1 Corinto 1:10 ni San Pablo, wala pa may political election. Sa maong panahon, kaya ila, ditso raman tog appoint tong mga emperor sa unsay mga leader, di ba? Wa pa'y eleksyon. So, mauna, no? So, pag ingon niya nga, kitang mga sakop sa simbahan mag-usa ta, sa huna-huna og tumong, same judgment, wala siya maghisgot diri og eleksyon. O nga kanang mag-black voting. Wala. Kaya wala pa may eleksyon sa ilang panahon. Ditso raman to appoint.
tudlo diritsog kinsay kuanon kanang ilang himuong labaw. Oh. Now, atong aduan tong pulong galing judgment kay ila man ang gigamit. Ila man gitranslate ng judgment og voting. Oh, judgment og voting. Kay depende kay og bot nga naon god, mayon kay judgment, daghang klases judgment. Usara nang kanang mag-judge ta diha sa pagbutar. Lahi po nang mag-judge ta diha kaso sa mga korte, di ba? Oh. Oh, if judgment atong ipadayon ning giingon ni kuan sa iyang article ni Graho, Mr. Graho, ningon diyo. If judgment means voting, we will arrive at absurd understanding of other biblical passages. Example, do you not know that the saints will judge the world? According to 1 Corinthians 6 verse 2, does it mean the saints will vote the world? Do you not know that we are to judge angels according to what we read in 1 Corinthians chapter 6 verse 3? Does it mean we should vote for angels? Okay, ang ilalaging paggamit anang pulong judgment kay gisgutan man sa 1 Corinthians 1:10 voting kuno na dayon. Oh? Now, for example, giingon diya sa 1 Corintios 6:3 nga, do you not know that we are to judge angels? Kaya ang ilang pag-translate sa judge, voting man kuno. Di ba? Oh. Does it mean we should vote for angels? Niya pa. For anyone who eats and drinks without discerning the body eats and drinks judgment upon himself. No? Sa 1 Corinthians 11:29. Does it mean we eat and drink both? Tanawa, no? Agira aning pulong judgment diri sa 1 Corinthians 1:10 nga naay dictionary nga usa sa gihatag nga meeting voting both. Ila na dayang sabton nga kanang judgment dihang gipasabot nga nag-usa ang mga nga giawhag sila sa pag-usa sa horna-horna buto kuno na. Dili man na pagbuto kay wala pa may eleksyon sa ilang panahon. Okay, for example, press ani sa 1 Corinthians 11:29, for anyone who eats and drinks without discerning the body eats and drinks judgment upon himself. Nagamit ang pulong judgment. O kung ato ning hubaron nga buto, maingon ani ba? Does it mean we eat and drink both? So, out of context, no? Nya pa, no? Nga nagamit og pulong judgment kay ila man ang gihubad og kanang pagbuto, pag-usas pagbuto sa kandidato nga gipili sa ilang labaw. O giingon sa kuan John chapter 5 verse 22. The Father judges no one, but has given all judgment to the Son. Does it mean the Father has given all votes to the Son? Absurd, no? And just, sa Hebrews 9:27, and just as it is appointed for men to die once, and after that comes judgment. Hebrews 9:27. Does it mean we will vote after we die? O kana ba kung hubaro na to ng judgment ug pagbuto kay nagisgot man og one judgment ang 1 Corinthians 1:10, no? Dili, no? Kay depende man guna og asa na to na gigamit og giunsa na pagpasabot ng pulonga. Kay dili man parehas ang tanan, dili parehas tanan ang gipasabot sa paggamit sa pulong judgment kay depende man na sa context, no? Mga dinahod nga tigpaminaw. No, so atong tiwason kining article giingon dire. So we see that in their desire to wield political powers and bind their members, these sects misinterpret 1 Corinthians 1:10. No? So kining ilabang tinguha sa pag kana bag angkon og kana bang political powers. Okay, ang mga politiko ani mangulitaw gud ani nila agi aning black voting nila, no? Mao na nga ilan na lang kuanon ba? Sakit kay ining pulonga pero kinahanglan atong isulti kay parang makabalo mo. Ilang gituis ang teksto sa Biblia. So natuman tong naraman po na sa Biblia nga si Saint Paul ba to si Peter nga bantay ta kay dunay magatuis mga pulong sa Biblia.
Sana, no? Kay ilang gigamit out of context. Ang anong gamiton man nila nag-black voting ng 1 Corinthians 1:10 nga sa pagsulti ni Pablo ana, wala pa may eleksyon ang Roman Empire sa ilang panahon. Diretso raman tug pili-pili kinsa himuon nilang labaw. Di ba? So out of context, no? Para lang makagain sila kanang political power, sa iyo nang ka, tanawa, daghang kay mangulitaw ana, sa ilang tinuhuan, agian ng ilang black voting, para lang makagain sila political power, no? Mao nang ilang gamito ng tekstuhan na hinumdo mo ito kung gi-share dire nga gihimo nilang sugar coat ng 1 Corinthians 1:10 sa dili maayo nila nga sistema sa eleksyon nga kanang black voting. Mga tinahod nga digpaminaw. Unsa pa giingon diri? They are reading out from the passage something that the original author never intended. Something that didn't even cross in Paul's mind while writing this letter. This is injustice and disservice to the biblical text. Liman ka? On the other hand, the Bible is consistent in showing that God respects man's freedom and dignity. Yes, God has commandments, and yes, He punishes the disobedient, but He doesn't want robot followers. He wants followers who will love and obey Him freely, free to do good things and not the bad things. Election is obviously not a bad action, and since it is good, there is no need to compel followers to vote against their conscience. Di ba? Kaysa ato nagong giingon gud nga kanang eleksyon pinili ay. Kanang black voting diktahay. Nganong usbon man nato na eleksyon o nya diktahay. Di ba? Dili na eleksyon. Si mga igsoon namong Iglesia ni Kristo. So, muhangyo ko ninyo, no, mga sakop sa Iglesia ni Kristo, ayaw mong salig sa mga ministro magbasa sa Biblia. Kamu mismo mubasa sa Biblia. Kay inigkutlo nila sa bersikulo, sila may muhatag og interpretation. May unta tog insakto, dili to ison. Ang eleksyon, kita mamili. Atong konsensya, magpili ta. Giyahan rata sa mga moral teachers, unsay maayo nga leader. Pero never nga magdikta og pangalan. Kay dili na eleksyon, diktahay na. Di ba? So mamalandong tana, mga tinahod nga tigpaminaw. Unya, gigamit pagali ng ngalan ni Kristo, sa ngalan anang punduka. Ako maulaw ko, ana. Gamiton ang ngalan ni Kristo, Iglesia ni Kristo God. Unya, tuison ng tekstus Biblia. Di ba? Gigamit ang ngalan. Hinoon, dili man na ito ikatingala kay naana man po na sa Biblia nga. Giingon diha, pagbantay mo kay sa kaulahi ang mga adlaw, daghang magdala-dala sa ngalan ni Kristo. Pero paglimbong sa mga tao, daghan ang yung nalimbungan, ana. Kay daghan man yung niapil anang grupo, ha? No? Gigamit gud ang ngalan ni Kristo. Ang eleksyon pinili ay. Ang matag usa mamili. Nya kanang black voting diktahay. Diktahay, di ba? Diktahay kay diktahan gud sa mga labaw kinsa butuan na to. Dili kita mo'y namili. Lain mo'y namili para na to. Di ba? Manang kanang mga obispo na to, gibawal nila ng pag-endorse og kandidato. Kay dili man gud diktahay ng eleksyon. Kay kung diktahay pa, amo endorse ng mga pare na to. Di man diktahay ng eleksyon. Pinili ay tagsa-tagsa na to, mamili. Dili kay diktahan tag sa katao o pipila lang katao. No? Mao na. Now, napay teksto diring gigawi sa Philemon 14. I preferred to do nothing without your consent in order that your goodness might not be by compulsion but of your own free will. Dili lagi compulsion. I prepared to do nothing without your consent in order that your goodness might not
be by compulsion, but of your own free will. Own free will. No? Philemon 14. Now, sa sumpay, sa katapusang bahin, as Cardinal Tagle, Archbishop of Manila, accurately said, we do not want to preach participation, no? And at the same time curtail the people's capacity to participate. An election on which the choice is only decided by few is no election at all. No, gikutlo pagali ang giingon ni Cardinal Tagle nga kanang eleksyon kuno dili na sa choice pagpili sa pipilalang katao, no? Okay, kung ang namili pipilalang katao, walay eleksyon na hitabo ana. So kanang black voting dili na eleksyon ngano man. Kay ang namili pipilar ra katao. Pag ingon galig eleksyon, bisa na sa aman sa atong constitution, matag usa ka nato, gawas ton sa pagpili, dili ta diktahan. Nya kay gidiktahan man ta, sa ato pa dili na siya eleksyon, no? Sa atong sabot sa gisuldi ni Cardinal Tagle, no? Now, one last thought for INC, no? Ingon ni sa writer aning mong article, ingon siya. For INC, Catholics and all non-INC are devil. Mao day now. Ingon siya nga, kung magbasa gud tag pasugo magazine sa mga iglesia ni Kristo, matod pa nila, kita ko ng mga Katoliko o uban pa nga wala masakop nila, tawgo na nila iya sa demonyo. Nahinomdom mo atong debate sa una diri Dipolog nga ang ministro sa Iglesia ni Kristo iyang gitawag ang Katoliko og Iglesia Siyawa. Di ba? Kay basta dili sakop sa ilang pundok but pasabot mga mini Iglesia Siyawa ako kuno ning Katoliko, matod pa nila. Pero giingon diri, yet they endorse Catholic politicians. Does it mean they both devils to lead them? Tinood, gwapo ni siyang observation kay ang ilang panglantaw sa mga religion nga dili Iglesia ni Kristo, mga apostata kuno na para sa Katoliko kay ang Katoliko ilaman ng gitawag ng simbahang Katoliko og Iglesia Siyawa. Nya kay naa may mga politiko nga ilang gi-endorse nga Katoliko, but pasabot ni boto sila og yawa nga politiko. Di ba kay kay kanang ilagaling gi-endorse ron Katoliko man na puros. Di ba? Kaya naman Katoliko religion anang ilang gi-endorse, but pasabot ni mubutar sila mga yawa. Kay kining Katoliko nga religion niya man ni siyawa, naman tay dokumento ana, wala man tay igong panahon. Now, naapamantay ugma, no, Sabado. So, atong ipadayon ni, kaya na tayo igong panahon. So, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kidagkuan sa atong simbahan, kini ang inyong alagad sumaong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, hangtod sunod higayon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog madag adlaw, Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN.